Daigunta ang Ginoo uban sa mga bagong awit, ang kalipay tayo sige, ang Ginoo labing hingpit. Daigunta ang Ginoo uban sa mga instrumento, ang kalipay tayo sa yaw o bulang adlaw. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manasad kanimo. Atong padayong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan, ilabi na gyud sa mga nanagubat nga mga nasod karon nga unta makabot nila ang kahusay panagsabot-sabot. Ang ato sad nga mga benefactors and donors nga nagtabang nato dinhi pinaagi sa pagpamalit ani atong mga slots aron matuman ang ato mga proyekto. Hatagan unta sa Ginoo sila og mga grasya nga ilang gikinahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman og hinulusulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, kaayo nga walay kinutuban, among sinugdan ug mag-aagak, ayaw pagpahilayo kanamo ug patalinghogi ang mga pag-ampo sa tanan nga nagaday kanimo. Pasaylua ang among mga sala ug iuli kami nganha sa kinabuhi ug ampingi kami diha sa imong gugma. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Nahum. Nenebe, gisulong ka na. Miabot na ang gahom nga mulumpag kanimo. Andama ang imong mga panalipod, bantayi ang dalan. Pangandam alang sa gubat. Pula ang taming sa mga sundalo nga misulong kanimo, ug pula usab ang ilang gibiste. Nagpangidlap sama sa kalayo ang ilang mga karwahe, ug nagpanikad na ang ilang mga kabayo. Alaot ang syudad, diin naghitak ang pinatyanay, napuno sa mga bakak ug inilog, ug walay hunong ang pagpangawat. Pamati sa hinagiyos sa latigo, sa kabanha sa ligid, sa nagdagan nga mga kabayo, ug naguntol-untol nga karwahe. Misulong na ang mga kabalyero, nagpangidlap ang espada, ug nagsinaw-sinaw ang bangkaw, daghang nangamatay, nagtipunog ang mga haya, ug dili kini maihap, nadagma sila sa mga patayng lawas. Labayon ko ikaw hugaw, ug dumtan ko ikaw,
ug himuong talan-awon sa katawhan. Ug ang tanan nga mutan-aw kanimo, mulikay ug muingon, nagunob ang Nenebe, kinsay mohilak alang kaniya. Asa ako mangitag mga tao nga molipay kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ako ang magpahamtang sa kamatayon ug maghatag sa kinabuhi. Ako ang magpahamtang sa kamatayon ug maghatag sa kinabuhi. Hapit ng adlaw sa ilang katalagman ug ang ilang kamatayon duol na kanila. Sa walay duha-duha ang Ginoo magbuhat sa katarong alang sa iyang katawhan. Sa iyang mga sunugoon maluoy siya. Ako ang magpahamtang sa kamatayon ug maghatag sa kinabuhi. Busa hikat-unin ninyo nga ako lamang mao ang Dios. ug walay laing Dios gawas kanako. Ako mao ang nagadalas sa kamatayon ug sa kinabuhi. Ako ang nagpahamtang sa mga samad ug ang nag-alima kanila. Ako ang magpahamtang sa kamatayon ug maghatag sa kinabuhi. Bairon ko ang akong nagpangidlap nga espada ug ang akong kamot mukuot sa akong gapasan. Uban sa panimalos, panimaslan ko ang akong mga kaaway. Ug balusan ko sila nga nagdumot kanako. Ako ang magpahamtang sa kamatayon ug maghatag sa kinabuhi. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo naghatag og kaluwasan, yanay kung siya labaw sa tanan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanin. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya mingon sa Hesus sa iyang mga tinun-an, ang buot mahimong akong tinun-an kinahanglan nga hikalimtan niya ang iyang kaugalingon, pasanon niya ang iyang krus ug mosunod siya kanako. Kay ang buot magluwas sa iyang kaugalingong kinabuhi, mawad-an hinuon niini, apan ang mawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako, makabaton niini. May makuha ba ang tao kung maangkon niya ang tibuok kalibutan, apan kawad-an siya sa iyang kinabuhi? Wala gayod. Ang tao walay bisan unsa nga ikahatag aron mabawi niya ang iyang kinabuhi. Kay ang anak sa tao hapit na moabot uban sa himaya sa iyang amahan, kinuyugan sa iyang mga anghel, ug unya balusan niya ang tagsa-tagsa sumala sa iyang nabuhat. Hinomdumi kini, dinhi ani ay pipila nga dili mamatay, hangtod nga hikit-an nila ang anak sa tao nga moabot ingon nga hari. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang atong tubag sa Salmo nag-ingon nga ako ang magpahamtang sa kamatayon o ang maghatag sa kinabuhi. Mao kini ang gisultis Ginoo nga siya ragi nagbuot kinsay iyang patyon o kinsay iyang buhion. Lingi ako nun ang imong tupad na dili ka patyonon sa Ginoo. Ang wa mo lingi mga patyonon. Kinsa may patyon sa Ginoo, diri sa unang pagbasa, ang taga Ninive or nagsimbolo ni sa mga nasod nga masinupakon sa Ginoo, unya mga hawd kay tanan ba? Kanang gahuna-huna nga sila gyud maoy gamhanan. Mo nang giingnan sa Ginoo, hapit na ka buntugon sa imong mga kaaway. Unya matud pa diri mo ang tanan mo tan-aw kanimo, mulikay og moingon nagunob na ang Ninibe kinsay mohilak alang kaniya. Kay kani manggong taong mga mapahitason, mga tao nga murag Ginoo ba ang batasan, kanang murag sila gyud mao'y masunod. Daghan kaayong mangandoy nga mga matay na sila. Di ba? Aw ka mo god, bisan gani ka na mga maestra, nya principal portig yung haura, so makaingo mga maestra, nusam ni mamatay ni prinsipala. Muram sa ni siya Ginoo, di man kasabot nato. Bisa gana ana mga opisina, bisa din ni ganis parokya, wagi siguro nanay na nagampo, nusam ni matay ni paria, muram. Pertim ni yang haura. Timo na tungod kay nagpakaginoo man siya. Ang gusto sa Ginoo diri sa atong ebanghelyo nga kalimtan gid nato atong kaugalingon. Dili ta ba magsigi og paningkamot para sa atong kaugalingon. Mao na ingon siya, og mosunod mo nako, unang buhaton kalimti gid imong kaugalingon. Nya iya dayon ang gisigundahan pag-ingon, kinsa tong maningkamot sa pagluwas sa iyang kinabuhi, kawad-an Hinoo niini. Pero kadtong mawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako, sa iyang pagsunod nako, makabaton niini. Nagalat ta mog simple nga example. Kanang tao bitaw nga mahingawa kayo sa iyang kinabuhi,
Unsa man na siya naong smiling o dili? Kana bandaghan kay siya kabalaka ba? Oh, ang naong ana uga kay tanan niya pirmi lang ga kulismaot kay daghang problema. Buntag pa lang sayo inigmata ana ang gihuna-huna problema na ana. Pero kanang tao nga nabang di mahadlok nga mauwawan, di mahadlok masakit, di mahadlok mamatay. Unsa man na siya naong gaan kay naong imong ingno na siya na kay makaon diha day nakatrabaho na imong banay siya nataktak lagi katawa na siya sa unya asa mo pagkaon siya depende lang sa Ginoo basta kami ningkamot lang sige ra nag-smile hangtod ko na siya mamatay smiling lang ya pugnaong kay kada man kung kinabuhi nga gihisgutan sa Ginoo nanay mga tulo ka klase nga basihanan. Ang una gyud kinabuhi kanang maginhawa ta makaingon ta nga buhi pa. Ikaduha kanang malipayon ta kinabuhi sad na. Ikatulo kanang maadto tas langit mao na ginay kinabuhing way katapusan. Sige lingyay mong tupad na naginhawa pa ka. Sige buhi na kana buhi na naginhawa man pasar kas primero ikaduha na malipayon ka sige pangutana kay guwagin na siya malipay patay na nya ikatulo na malangit ka wa ka kaysa kay ang babag sa langit ang sala man sa to pa kung buhi pa ka naginhawa ka buhi ka nya na kay sala patay na ka mo na ingos Kristo di mo malimot sa inyong kaugalingon kining atong kaugalingon mo na pirming mutukmod nato sa pagpakasa nya kini sa atong kaugalingon mo sa ni mutukmod nato sa panagsigig away mo nang di na ta malipay kadaghan ro mga asawa wa malipay sa ilang bana kay giaway man kaysa din mga asawa habi na kada gid adlaw malipayon gid mong magatubang sa inyong bana ta sa kamot way labot sa mga madre kuan na kamo lang tanawa di ba nagpanaganag yung isa kinsa sang mga banaha din nga kanunay yung malipayon magatubang silang asawa ta sa kamot wag ya pwede isa kinsa ninyo din nga malipayon yun mga tubang spare ta sa kamot mga ulo-uluhan inyo sa tang ulo-uluhan dayon kanindot unta kada nato tan-aw sa tong isig katao malipayon ta og unsa may makapalipay nato kung tumano nato ang sugo sa Ginoo nga nagingon higugma ang imong isig katao sama sa imong kaugalingon nya kung dili kita magsigig kalimot sa tong kaugalingon maglisod sa taghigugma sa ato isig katao mao nang masuko na ta maguol na ta kung ilatang bugal-bugalan hangtod gyud makasa na ta maimpierno na gyud ta naoton ta magkat-on na ta nga malimot sa tong kaugalingon katapusang lingi ang di mo lingi impiernohonon katapusang lingi ing nasugod karon ikaw na'y akong hinumduman nasugod karon ikaw na'y akong hinumduman ayaw na pagsigkalimo ay sige una-una na imong kaugalingon kanang imong isig katao mao nay hinumdumi kanunay manindog na ta pagampo sa katawhan mga igsoon magampo kita uban sa masaligong pagtuo ngadto sa atong mapinanggaong amahan ug moingon kita amahan pamatia ang among mga pagampo amahan pamatia ang among mga pagampo nga ang atong Santo Papa si Papa Francisco ug mga kaobispuhan mopas-an sa krus sa ilang pagatiman ug pagpangatungdanan uban ang dili hinakog nga sakripisyo magampo kita sa Ginoo amahan pamatia ang among mga pagampo nga sila nagisangunan sa publikong opisyo motubo diha sa gugma sa Dios
pinaagi sa ilang responsable ug matinud-anong pagpangatungdanan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among mga pagampo. Nga sa tibuok natong kasing-kasing, musuporta kita aron matuboy ang kamatuoran ug mabatukan ang sekretong mga paglimbong sa dautan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among mga pagampo. Nga sila nga nabiktima sa panaugdaog sa katapusan makaangkon og hustisya, kagawasan ug kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among mga pagampo. Nga si Halangdong Teopilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo, nga takos na mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among mga pagampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magnalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among mga pagampo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among mga pagampo. Nga sila nga nagantos ug namatay tungod sa ilang Kristohanong pagtuo, makaangkon sa langitnong ganti, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among mga pagampo. Amahan nga maluluyon og manggihatagon, dawata ang among mga pagampo nga gituboy dihas gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Unsay kasako kanimo tungod sa imong kaayo, giluwas mo ako gikan sa Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa mga kamot, alang sa pagpagay pagmaya sa yangalan, alang usab sa to kapuslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo nga maluluyon santusa kining mga gasa o gitugot nga ang among mga espirituhanon nga sakripisyo maghimo kanamo nga gasa nga tunhay alang kanimo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy, pinaagi ni Hesukristo ang among Ginoo. ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta
nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya, diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo balik ngani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kabi nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon kadto sang wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tulangit nung Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namu nga nasa mga langit,
ang kananunamo sa matag adlaw, ihatag ka namo karon adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala, lain nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Dili mo kami itugian sa pagsulay, hinunua luwasa kami sa darutan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kaimo man ang giharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausap kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig sunay. Kordero sa Dios na nagawagtam sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios na nagawagtam sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios na nagawagtam sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, di ako angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong lamang o mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. In Him alone.
justified. In Him alone are we saved. Mag-ampo kita. O Ginoo, pinaagi sa pagkalawat, gihimo mo kami nga bag-ong mga binuhat o gihatagan mo kami sa kabaskog sa bag-ong kinabuhi. Panalipdi kami pinaagi sa imong gugma o andama kami alang sa kaluwasan nga dayon. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat ron mawang kalipay nga Diyos nun. Mahitabo ra ni kon dili ta magsigig hunahuna sa atong kinabuhi, kung dili magsigig tag hunahuna sa kalipay sa uban o sa pagtuman sa kabubuton sa Ginoo. Salamat sa milipay nato nga namalit sa atong mga slots. Ang atong halin sa SBF DAG ni abot na og 32,991 na apay 27,009 slots nga tag 500 pesos per slot. Nasa ni siya 16 slot challenge nga tag 8,000, niabot na sa 158 ka 16 slot challenge ang atong nadawat. Sa ato sad nga MMHD para sa Kapilinya de Fatima, niabot ng halinato og 5,400, 600 na lang ka slots ang nahibilin nga tag 1,000 pesos per slot. Nya nasa ni siya 20 slot challenge nga tag 20,000 per challenge, 24 na sad ka slots ang atong nadawat. Nya open pa ang ato sad nga investment slot nga tag 500,000 pesos per slot katong DSAP nga naay 25% interest per annum. Atong pakpakan ang tanang namalit niini. Salamat kaayo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, magunlahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ang Amahan, ang Anak ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon atong pagsimbahan.